Uy, musta mga kabaro? Sa karon mga kabaro. Oops. Sa karon mga kabaro no. Bago kong ligo mga kabaro og ang nitabo mga kabaro. Manghipos-hipos ta sa tuhang mga gamit mga kabaro no sa gamit na to sa vlog. Kay ito ang mga vlogging equipment kay kung di ta manghipos mga kabaro. Unang-unang maglain ng buot ang atong asawa. O sa baro no. Kaya parang si Mrs. Good ang mood. Pag ako isa ka kamera mga baro. Good ang mood kung manghipos ka. Siyempre babae ba. Hindi na pwede nga imong pasagdan mga kabaro no. Og na kabaro tripod na ko sa isa ka kamera nya kamera nya atong i-arrange diri sa gamhanan na to nga mga butanganan mga kabaro no. Diri na to i-arrange na to siya kay parang pastar nya kini mga kabaro nya kadal lang kami mga kabaro mag-ilis og short so sana ko di padayon no kay murag lain kita naon mga kabaro nga oops. Yan yeah, kabaro, kailis na kong short. Karon may tabo mga kabaro. Ato sa ning pang-arrange ni diri mga kabaro no. Kay kini tong vlogging equipment mga kabaro. Ato ginang ampingan mga kabaro kay forever na biyan ni. Forever na biyan nato ning kauban mga kabaro no. Kining vlogging equipment. Uy, na mga sinsilyo diri. Kulusan ni. Baro. Oops. Ya, baro. Ini. So na to ni baro. Ya. Sepeda baro. Itong bulingon gabi mga kabaro ay hapon mga kabaro no? Itong mga bulingon ito nga baras bulingon mga kabaro no? Kay si Mrs. masuko na pag may bulingon. Oh, may kong puti. Oops. Kabaro nga so napay bulingon sa kwarto. Uy ayan eh gabi man ako isuot. Wala sinsilyo. May tulog niyo main ba? Main. May tulog niyo ba? Ah? Kapoy daw masawa gapon mga kabaro. Yan. Bigla ka nakalimutan na itong cellphone. Uy, ano po? Yan ay pangkalimtan mga kabaro kay gamit kay ni sa matag adlaw. Yan itong buluhaton mga kabaro no. Yeah. Oops. Suot ang uniform mga kabaro no. Suot. Madala ito uniform. Oops. Uy. Bisa ba mga kabaro niyang ginahimo mga kabaro no kay maglakaw, magdag kamera. Ang katawanan.
Itong hipuson mga kabaro no, para si Mrs. Good pa sa morning, yung morning basta limpyo ang palibot mga kabaro. Good yun na yung mga asawa mga kabaro no. Agree ba mo mga kabaro? Pag limpyo ang palibot mga kabaro, siyempre atong Mrs. Dili ina mo. Yo mga kabaro. Okay. Charger pa. Oops. Charger na sulod na to sa bag mga kabaro no. Sulod na to sa bag mga kabaro para walay lipog mga kabaro no. So ito diyan. Ang sa pay is dapat sulod. Atong ilak unya mga kabaro ng mga tao. Hanawas pa rin ko mga kabaro. Hindi pwede si kabaro kung dili manawas kay basta niya baho masimutan atong humot nga. Unsa gito main? Masimutan ang humot nga. Ha? Pako. Pako daw humot simutan ang humot ng pako. Pako ni mo ba? Pako. Oops. Murag duda ko anong 7-Eleven ba? Murag nag-pulse ka dito, di ba? Buto man ko. Pasapot-sapot na yung gano'n. Video-video na yung gano'n ba? Igutom na kamay. Uy! Mingkay. Kiss kamera, kiss. Mingkay. Kaya kami minuto, 46. Tama din na, makalakaw ka sa balay, La City. Nga mga kabaro, kumusta mo na itong palibot mga kabaro? Ang atong weather update. Mga kabaro, ang atong panahon mga kabaro. Blue kayo ang sky. Kung makita niyo mga kabaro, no? Dito punta. Ha? Ano sa may lutuo na to niya? Tangkong. Narawag ipababa nga. Asa may tangkong? Ay, oo. Nya, nay pork diri nay pork diha nya. Prituhan na lang ang isda. Totoo na lang ang isda. Good. Nya hapon. Sige. Okay. Ay, i-charge pa rin ako yung power bank dito sa mga kabaro. Power bank ko mga kabaro. Balot nag-andi piyasas nga pangalan. Wala yung power bank ako mga kabaro. Kuha ni siya. Tiklas. Ang palit ako ni mga kabaro. Siguro 1.4 1.5 1.4 lagi 1.450. Pero nakalamin niya kabaro kaya naman nag-charge ko ani og kuan. Nag-charge ko ani. Ako jud pag full charge upat ka cellphone upat no. 8 ka cellphone usa sa nalubat mga kabaro no. So phone mga kabaro kung mag-travel taglayo sama sa out of town, out of Davao City nya. Siyempre, labi mag-vlog na tas mga ako ang mga main channel mga kabaro kadtong Andy Piezas. Gusto na ko to nga na ay tribal village nga akong ma-vlog pohon gitawag dokumentary sa mga bukid-bukid mga kabaro no katong di na gid wala na civilized nga lugar mga kabaro no kanang lisod na jud sudlon nandalan mga kabaro mo na nga gusto pud adtuan sa inyong kabaro no ug unsay mga update dito sa ilang tribal. Muna kung gusto nga content mga kabaro ni Andy Piezas nga main channel na ko mga kabaro no. Pero sa karon mga kabaro dili pa na ako na mahimo kay wala pa man ta nag full time og siguro mabot ang panahon mga kabaro kung mag full time na jud ko og vlog mga kabaro no. May full time na ako ang main channel na ko mga kabaro. Basin og mo na may tabo mga kabaro no. Mag full time ko vlog sa mga tribal kay nagsabot mi ni Mrs. nga okay ra daw siya ha. Nasa siya kasimana kaduha kong muli o katulo. Basta magdala lang daw kog pasalubong. May agree ba? Agree tayo di.
Oo, agree tayo dito. Ha. Kalami, manghingingon sa dunggan. Oh. Basta bago ko ligo mga kabaro, di gid mahimong di ko mangatuli. Murag habit ako ni mga kabaro ning mga tuli gid. Ah, ito basurahan diri man. Wala naman sa mga 7-Eleven. Ah, 7-Eleven. Sige. Habit ako mga kabaro no, mga tuli pag humagligo. Yeah. Nagpalit kag traskan gabi iday. Ha? Nagpalit kag traskan. Ha? Tras Ba? Trash bag. Ah, kalami. Ganaan ako mga tuli ko baro kalami kasi dunggan ba niya. Burog na adik ya pag kuaning mga tuli halos kada buntag yun. Siyempre. Og mga kabaro no. Tawas sa to ang humot ng ilog di na mawa mga kabaro kaya nga naman ang tagabalo matag unya matag karon ug unya mga kabaro naay mo duol sa imo nya sige ka bawg ilog no nya manimaho kag kinakalit mga kabaro lain kayo di ba lain kayo mga kabaro mo na nga ato ang lapong atimano ni ato ang pinaka power nga ilog nya mga kabaro papukon human mga kabaro dali na ako putlol akong vlog karong buntaga mga kabaro no pizza 29 karong mga kabaro no ugma birthday na nako mga kabaro no unta mo greet mo diri sa akong daily vlog ug happy birthday kabaro ay nya fine mo sign out ako karong buntaga unsa may kasulti nimo Happy birthday ka, Baro. happy birthday kabaro nya daghang salamat mga kabaro no see you next vlogs o God bless you